For today's ulam mga langga, so magluto ko karon og chicken curry. So first time yun ako. Butang na natog sibuyas, luya, din manok, mikos para manuot ang iyang lasa. Then butangan dito oyster sauce, pamintang, durog, then chicken curry powder ang nagpadala og pabida palami, diba? Pahumot. So ay mga na, di butangan natog carrots, potato, then mikos. O, diba? Hindi kay gitsura. Kami nakikaunan, guys. Then, pagkahuman, ato rin siyang butangan o fresh gata. Ang unang piga, fresh gata. Nandayan, guys. So, migas lang dahil hantod nga mga 5 minutes. Then, luto na.